Good morning everyone. For today's vlog guys, dapat natanabot sa ato ang destinasyon sa Dipolog. Laro na nga to ang sentro sa Dipolog guys. Mga isang ka-oras kape na lang siguro ni abot na ta sa Dipolog City. Ang atong stop guys. Guys, mabalik ta dito sa ato amgi sa Tongbek kay puso na ko kung ikaon dito guys, ina lang to na kung tiwason kay napusog na magkuy. Ato pa min kagahapon kusang adlaw kung kinaon guys, mo utang kaon guys kasi motherland ang kauban guys kay hindi mo na siya kaon guys. Kaon din na yang na lalagi ko. Yang hili guys, muna mo balik ko dito kay ako ni puso kung ikan at hindi na ko kaon. Uy, tawel pula si Pinak. naman dito kita ko. Hanapin. Ali gani. Dagan to kay tawo. Dagan kay tawo CR. Kay hiyon ka. Ako ra ihatod lakaw. Paglinya lang ihatod na ako, nakita mo to nako. Pangitaw na kung tawel ni mother guys, kay siya na wala daw na ara mo kita ako. Kusa ning hipuson. Kaya di na ko mukaon. Busog na ko guys. Yata na to ni sa tong dogi kay sayang man ni sa dogi dogs. Guys, gihipos ako ang nabilin guys, kay may na lang nasa akong mga dogi guys, nabilin kay ko sila og kuan kay mutago ra bagito na nako in town. Makakita ko sa tuwa guys, layo pa ko guys, wa na magkisi-kisi ng itog ato guys, munang kinahanglan nga naa gyud sila pasalubong. Unya palitan pa nako to sila, muhapit pa ko dito sa kuan guys, sa pet shop. Palitan ako sila og pasalubong guys. Akong banana guys, unya ra tong gabi mo. Uban rami yung gabi isa kuan pag abot na mo sa pagadian guys, akong banana kay unya pa man tumuuli kay kuan man karon guys, hindi marmulis man so hindi pa to siya muuli. Ako ra to siya gikuan unyang gabi guys, edit guys, gitngit man di ari ta kay gitngit ana okay hayan ara ra kay hayan. Ihato ni motherland ang kuan guys, ang towel niya kay ingon siya nawala daw niya era dito na apil og utang sa mga basurahan di ay
Motherland. Daraon, apilin mo sa silupin tong basurahan. Ikaw, sunod dira? O, daan na? Si Motherland, guys. Wa siya kay bulong ang iyang kami lang. Sulod ay niya sa basurahan o apir. Kalawa siya ng Motherland. Una akong Motherland, guys. Pag ahan na siya matudi, na siya pwede mo lapag siya rausa, guys. Kay ang iyahang tuhod, piklo nun. Inanglan, anak siya kauban. Labay na to ni guys, eh. Ari talingkod, guys, kay klaro kayo pa sa adlaw. Ayo, guys, oh. Dagandagan ang pusayo, guys. Ambot lang ka dito sa kuan sa Torres. Kapit na jud mi naabot, mga isa ka oras na lang gid siguro ni abot na ta, guys. Pag abot ani, pag naog ani ron baane na po ni og sakay og kaning kuan tricycle kay para paadto na ko sa parkingan. Permi gadali ang lakaw, guys, permi gadali kay ang oras pud paspas man, so ang lihok pud paspasan pud ana. Pila na ka ako ka percent ani. Ambot og napabakod og wifi ani kay gabi pa man ko naka palit og wifi niya 12 hours man daw. 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 alas 10 pud ang akong wifi mawala, guys. Pero di na ni maabtag alas 10 kay munaog naman mi ani dapit. Unya dapit munaog naman mi, guys. Di na ni maabtan og alas 10 na akong wifi, sayang. Unya na naman ko na-upload sa ako ang YouTube karong adlaw, na ko na-upload duha ka buo sa akong Facebook page, na ko na-upload mga reels na ako duha sa akong Facebook account na ana sa ko ang TikTok may wala pa ko ka-upload, guys. Mag-upload ko sa TikTok. Gusto ko mag-TikTok di ari, guys. Uga uyog man oy mga hulog unya ta. Unya na lang ko mag-TikTok, guys. Unya dapat ka nang hapit na ko maabot atis na ko ma-upload isang mga duha ka buo or tulo diri. Unya na pud, guys, panaog na to vlog na pud, guys, para isumpay ani para taas-taas atong ma-vlog today. Unya na pud, guys, pag abot na mo sa bus mag-vlog na pud ta para naabot day ika-upload nga naata sa bus. Diba? Okay kaayo. Ay, doon na jud. Yun naman na di ana. Butaw na to sa bag ng kuan para kay dagang dalon. Ang mga tubig nato kay wa naman to'y sulod. Ato na to'y pamili ng itong mineral kay wa naman to'y sulod. Ikay ta magsigig inom og tubig, guys, while nagbiyahe ta sa bus kay ang bus dalagsar ang bus ay kapila ra mo ko hunong unya og kaihion kaayo ta magsigid og pugong tong ihi na mayon na. Unang dili kita magsigi og inom pag naata sa biyahe. Labaw na sa bus. Okay ra kung naata sa barko kay kaihion ta pwede ra ta matug CR kay na may CR. Ang kanang sa bus kay lisod og kaayo, guys, kaihion ta, guys, kay dili munong ang bus na pugong tas tong ihi. Unang likayan sa nato ang water na magsigi tag inom para di ta sig kaihion. Ana guys, tingaw na ang mga kapasayruhan, guys. Tulog na sila sa obos.
Gadian. Oh. Unya guys. Excited na po kumawon sa mga balay. Gimingaw na biya ko sa mga doggy dogs guys. Gimingaw na ko sa mga meow meow. Bisag duha kagabi lang na ko sila wala nakita guys. Mingaw na ko sa mga anak-anakin guys kay buwan man kani. Naanad ba ito sila nga na ako permit sila ang tapat guys kay kadang matulog ni dulog gid ito na mga doggy dogs, ang mga meow, si Rosel na ako, akong Persian. Ako ang husky, si Boots, gimingaw ko so ko si Doggy, si Dudong Gamay, si Inday, agoy kaluwi ako. Unang kinahanglan magpalit jud ko pa sa lubong nila guys. Ag uli na ko karon kinahanglan adyo ko ihatag sa ila guys. Kay mutagbo. Mutagbo to nako guys. Malipay to makita na ko sila guys nga mutagbo na ko nga maglukso-lukso sa ilang kalipay guys. Tako na kinagkalipay na ko guys mo nang palit ko niya og kaning ko ang katungpan nga dagko kayo guys bagay para ilang tagbo nila sa ako silang bantagaan og panusa-usa para po malipay po silang kayo kay naamo ko ipasalubong sila guys ana diba ipay na kay natong mga buhi ana ko tingala to sila guys wala ko nila nakita og pila ka gabi kay naanad giben sila nga naadyo ko silang tapat permi labaw nagdar ko sa mong balay guys kanang kapuyan kay kumulagaw kapuyan kay kumadto sa akong mama. Ara jud ko na silang dapat permi mugawas ra man na sila og mangihi, magpupo kana. Muna ilang tinggawas. Din human na nila gihi og pupo. Ubalik ra po na sila og sulod. Ang adlaw sila kayo. Ay nang anak kong kamot. Ginon sa camera. Guys, vlog ito maayo diri guys kita sa bata ning kawas guys kay kung dito ta sa pagkadian perminti ra ko sa sulod sa mong balay guys sige og vlog maga-vlog ra ko dito na ako sa gawas motherland nangkam din na butan sa nakon ni cellphone kay vlog awa na dito makita kuan man guniwa natarong nimo og kuan kaning diri una nga tuyok To our valued passengers, we are glad to inform you that in a few minutes from now, our vessel Amelie Duke Voyage will prepare for docking maneuver in the port of Dipolog City. We'd like to remind all passengers to please secure all your personal belongings and not leave your things unattended. A friendly reminder from the management, officers, and crew of Medallion Transport. ato na ni ipas-arin sa tong kuan kay dipulog na ipamili na nato ni atong mineral mother pamili na to ni atong mineral ito sige inom og tubig sa bus kay magsige tag ihi Once again, paging to all the drivers, please proceed to the parking area right now. Thank you. na to ni diri, ha? Sulod pa man eh. Para wala ko ang tubig ko eh, basi ko kaon dito yan. Ha? Kamay na lang man eh. Dili ko minum tubig mo biyay. Sa bas mo ay kat. Dagsarap kayo ng hulong. Dagsarap yun. Tagbangi, sakit na pa kayo ng hulong. Buto tong pantok. Buto din niya. Alas 3, santo ko tayo maniba.
gani ganina naligo ko alas 4. Alas 4 ko naligo kay wa pay mga tao bahala dugay ko na human. Wa may nadalin niya. Tabunan ako ko at video. Sa man ako ko bibit-bibit mas silak man ako sa nina ani kinamday silak-silak ko. Isa ganahan daw kay isa di ko ganahan mami uy. Ikaw bitaw no kay isa kusikan ra nimo kwarta. No, dagan ka kwarta di ang siya. Si Inday gamay. Tanaw siya. Iburalan sa siyang mama daw niya. Tanaw siya nimo. Madaw nimo labanin ng anak daw. Murag kuri. El. Tama gyud. Nandiyan ang saka na lang siya. Paggabi na. Mag-uol da ito. Guys, game ako sa amin ang kuan. Video. Ang sa amin lang ko na ko guys, sa akong likod sa akong cellphone. Ani ko mang lipstick guys ako ikuan kung kamot gid ko ganahan og kanang diretso kay baga kaayo ay maning sa kamot kay makontrol ra nato kay kung diri o di nato makontrol baga kay primero kuan baga na kaayo. Asa dito. Dala na ko ang sa iro. Ayam na. Dapat bubong mother. Pero isang buod. Ayun kanil. May taon. Bumang guban sweet ani bihira. Nabalik. Sibo ko biyan mo. Balik. Tabi ito'y baligya. Yan na upuan mo sa. Kino kata na ito tikit na ikimpit na limon. Na pitatan na ako po.
Wala na nabilin ma, check daan ma. Wala na nabilin, check daan. Wala na nabilin. Bisag mabilin akong cellphone. Bisag mabilin ba? Hindi na ito ni Dalon. Ikaw, imo ha? Dalon namin mo ha? Dalon na lang mo. Kamay niya to. Dalon na lang mo na ako. Dari na ito may pasok. Marawa lang tayo bitbiton. Akong libot lang agilhanan ako ako. Nagbayin mo yan. So guys, diri tataman guys. Salamat sa inyong tanan sa inyong pag like, follow, and share sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok, and else. Thank you so much sa nag-subscribe sa akong YouTube channel guys. So, amping tang tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.